yan, pabigat yan. Kay hinungdan ko na ako ng tutuya ka na ako ng mga engkanto, mga simbin. Hadlok mo na yung kalaki mo noon. Suway ganto kay. Ya, to suwayan ya. Kay Bolok, kung hadlok na ba ako? Sa tamo tulod ato ng suway ganto aron makatulog sa butoy tuya ba na? Ako gusto tinuod. Oh. Kapoy. Murag pagkantay kay butoy tuya ra ba na yung mga simbin rin nga. Engkanto. Kapoy kay ate mo karon ba to kasuwayan? Kuya dia. Pusod. Suway. Parang ha, kung nila kuha kay basi. Ate mo kiyawan jud ko ba? Ay, Tarong di kapoy mo. So ko lagi kurog ka. Mama na tingali ka. ano ning kurog na? Tarong kapoy. Luka ni. Lagi ka. Mao na jud ka kay nila. Patuon mo buko dito nga. Na ako na siya toyo, sa kay toyo niya. Pwede yung bisiha di sa barangay kap kay dugay-dugay mo ka. Bisi lagi. Dagan nga play ata? Pinadagan mga ko dito, mga nanay lagi. Nanay gusto mo? Mga pala lagi trabaho siya dito lagi. Pinadagan nagtapok siya dito, nagsuspend pinadagan nagpila. Pinadagan jud. Masa pitrabaho sa barangay nga gusto mo sila mo apply? Aba sig tisilig tingali. Kay Kaya ba mga trabaho sa bisi kon sa sa mo na to dili province na ba ko nabay suldo ring kon. Nanabay ko nang Pati managana niya sa amton nga dako kay siluho na to. Mahurot ng kwarta na ka. piliin lang to sila kap. Pili ang nagdahon ta. Okay, ngayon pud ba kay to daghan po naglisod dis Oh, ang barangay. interviewon sila lagi. Daghan po naglisod dis barangay sa tuwa. Bitaw kap no kay sa si pangita na og trabaho kap peti yung lisura yung pang-apply kap pangita ang experience. To na nga mga nangita yung trabaho kayo maka-experience pati daghanan ko ani requirements. Ang aso usa jud kay requirements pati daghana. Nya sa plano nimo. Kuan ka ba kay mo how di ba how na election? Oh, hapit na ba? Oo. Hapit na. Di ba ang kay pa ka ambulansar basta ka mao lang ka mo basa mo anang Oh, good. suwat. Oh, good. Kaya Pwede ka ambulansar. Nya. Asa man pwede ko mulanap nimo? Asa man ambulansar ka? Ambulansar ka? Mulanap no. Takap no. Mas pali pa kanhuna nila kog ambulansar kap kay inon sa aton baryo kap humot sa kukap. Kana lang mo agi kukap. Dagan jud mo tagad. Masa mulan sir ka mulo ari ka live na ko. Oh, anak ko nimo. Anak ko nimo. Okay. Anak ka call po na ko kap. Kaya usap po na ko kung mulansar ko. Huwag ko'y kwarta kap. Ay, Humot ko katawan pero huwag ko'y kwarta. way problema nang way kwarta kay pwede naman mulan sir way kwarta hay. Ato lang pangita diskarte nga. Pwede din na kap. Oh, pwede ra. Pangita na to diskarte gani. Pwede ra. Ako ring lansar ko sa nawa may kwarta. Kap, na line niling ko dito si Kon Kap. Tinaday kay kapitan dire. Di asa man dapat na lingkod dito. Asa dapat lingkod sa. Malikuran ni mo dito sa barangay, sira ko ni kapitan dire ah. Na, nausap nyo kap. Inilakaw lang ka diri tapos na nahiling ko dito. Basig na ato'y kuwanto kap nga. Mukontra ni mo. Away. Kwarto nilingkod to dito kay basig gusto mo to magkapitan ng ambisyon ra kon. Ang ambisyon to siya kay Eh no, bod. para kuan po niya ba dun sa pamatiyon ning Kasi kapitan tayo nga kapitan yung lingkod sa lingkuranan Isa ni mo. pa sa lingkuran na dito ba? Nausap po ka dyan nga. Na dito. Ano na yung lingkod sa lingkuranan sa kapitan. Okay naman na. Oh, may problema lingkod naman. Mau gani, kau sa bupulig yun mo, di ba? Oh. Oh. Ug bupulis siya di. Pero umabot eleksyon magabot na sa final lang eh. Kaya eleksyon ba? Kuwari na ko Kap, kaya ako patong paitan sa bimbim. Oh, sige. Jet. Pangitatulig to. Oh. Ay, ano boy? Ya. Lipat juga kurang adlaw kap. Ano man? Scam ko dito. Tindahan dito ba? Ni-scam ka dito? Naka-scam ko. Teka, Tony boy nga. Ni-scam ka dito nga. Mapriso juga na nga. Ani man guni kap. Ang tindira dito akong gitistingan. Kaya gilarong naw. Ang tindira dito. Nya, yan sa manang pagilid. Akong gitistingan. Kap kay paadto na ko tindahan. Daghan kay nagpalod. Maong nanundog pud ko. Scammer ba ikaw ka mangilid yung anak ko? Nya. Yan sa manang pagilid nagbabayad eh. Palod ko. Nagpaload naman din nya. Asa may scam nang nagpaload nga. Paload naman kahari. Na di scam asa may scam na. Naalagi kap. Na-scam na itindira na ko. Nagpagulbol ko tindira to kap. Kaya mao ni na-scam so siya na ko. Asa lagi ang kuan na lagi nga. Load naman na nya. Oh, may ilad na. Asa man? Mundo mo kulto kaya ka nagpalood mo. Kung kitistingan po, ning sundog mo ko. Nagpalood sad ko. Nailad. Ilaro naman tindira ito ray. Agtuwa ito kap. Kaya basig. Daghan nag mangilad to niya. Kaya ilaro na sa tindira kap. Magugol ko. May ilad na po to. Sus to ni boy sige kay ingog ilad-ilad.
Kasi lagi ng ilara lagi. Wala ko. Sige king gila ni mo tindiran nga. Load naman na. Sabi ila na. Uy na di ila na nang nagpaload ra man. Asa magila na nga. Blood ganing bayad kay kwarta niya. Ila din na sabi ila na wa man ila. Medyo Lay ako kap, di ba? Magpaload ka, madag cellphone. oh, nagpaload ko dito, nagdako cellphone oh. Sabi ito oh. Ako magpaload kap, di ko madag cellphone. Oh, nas ka magtindira ito. Ay, tayo na boy. Nagpaload ka. Paload. Ya, nya. Wa ka cellphone na gina. Pa, Sige, istorya nga nagpaload ka wa ka cellphone. mao gani kap. Akong gitistingan ang tindira nito kay kasagaran sa nagpaload ito, nagdag cellphone. Mga akong giswayan, wa akong Ay, sa ito na boy ah. Mug naglibog jud ko ba? Mug sayop jud ning imuha ba kay nagpaload ka dito nya. Wa ka magdag cellphone. wa gisampungan kap. Kitagaan ako gismail. Aron matistingan jud nga maludam jud ko niya nga wa jud ko cellphone. Ito ni boy. Nakaibaw jud ko ni mo tinuboy nga. Iska may maganda ko ya. Karon ikaw may nila na kay nagpaload pa ka nga. Dus mil niya, wa mo di kay cellphone. Wa nga ka nga ikaw may nila na. Yung hindi natag dus mil ito. Natag mo. Suso ni boy. Ikaw daw nailan to ni boy. Ay, yung pagkailan ni mo. Hasa ka tong gipadong tong 2,000 ni mo dito. Na ikaw may nailan to ni. Kunya. Nagkar number ito nga. Wa mo di kay cellphone kang kanahan ka. Nagpalubor. Kap, gihatag na akong lusmail to kap. Kay, nas ka man ko dito. Sus Mario Josep, ni mo to ni boy. Kagwa nga ka. Ikaw may nailan. Nakaw. Balik ka dito kay. Mga tong 2,000 mo. Balik ka. Gakson di masuko. Sakto. Kito si may love no. Gakson no. Terus dia mo ginihapit pagunit. Kan di dari masuko. Magunit di tas kamot ni may love gani nga. Kapakon maganita gani. Kan poste kay. Wala problema. Sige tagak ko dali lamay kayo. Kapoy naman lang jud kog suri-suri. Uy, asa na katong akong may loves, uy? Ug kanus ay hinawon ko nang inahanglan. Wa hinawon na pakita. Asa man ning tawhana? Bantay lang jud ning tawhana ug makita na ko labong inong gimingaw ko. Wa, manginahanglan ta. Di pod mo pakita ug di ta manginahanglan. Mukalit lang kog paramdam. Tungo. Agbay, di lahuson og agbay ug mugunit sa akong kamot. Di pod lahuson og gunit ug mugunit pod sa paa. Di pod mo lahos, maglibog naman lang pud ta, uy. Asa itong tawhana ha? Pagitaon sa to nako, bi. Hoy! Naara man day ka diha may loves di ay. Nag-unsa man kain taon diha may loves, oy. Unsa kontento nagyug ka ng poste? Ako diri wa na lang gyud ko nimo gitagad. Ganina na gyud kog pangita nimo ay niabot ako dito. Pastilan ako sa mga diha. Siglakos-lakos na ng poste. Uy, may love. Ang liga diri lagi na sa mga diri may love. Sabay mo gi. Ano diri nagkagap mo diri. Ano mang unsa may naa ng poste nga ara man imong gakos-gakos diha. Nga ag imo pang panghambog nga kaya nimo unya. Dayto, ingana ra ka. Kontento na ka ng poste tanaw na ang pormao. Usam kang imo naman lang tang ilis og poste. Sugang naman yung poste kay di man mo reklamo. Di man ni manumbag. Okay ra kay ni poste. Yan hani mo kamat ni mapuno mo kusbunog may lab. Kung buka posto. Di mo kapos di mo kapikap gani. Kung bukasi mo di mo kapos. Kung kapikap mo pa di mo kapikap. Ay lang goreng poste kay. Di pa masuk ko kapikap pa. Magunit pa. Magakos. Ora na imong gireklamo di ay nga di ka makakusi, di ka makagunit sa akong paa di ay. Sus mora na dako nimong problema di ay. Ato ta sabay kay ako kang pa gakson pa kusi-kusion ako. Maura man din na pa kawada di ngari ubanta magubanta. Reklamo ha o ginakagunit jud ka sa akong kamot. Ay kad karon ha. Di na jud ko gusto makakita nimo magakos-gakos ka tong poste. Ari nako. Lagi, Milad. Ano bang magana pa makaditong na Ato tayo, Milad, kay- Oh, ato ta dito. Makagakos ni kunin mo ni Melab. Oh, sa ato ta. Salamat kayo. Magdita diri Melab kay. Dami gadupa-dupa dito, my loves. Oh. Nakaisensiyo diha. Kaya pa siya, Una ko siyo. magpampo ta dito, magpampo. Okay para kaluyan ang atong relasyon balik kong relasyon. Puna itong relasyon. Sige, magkuha sa Oh, sige. Apa na, Bi? Kana? Kinira. Kinira. Ta. Kalingan sa ta. Oh, sige. Ano ta man sa iyo ako? Tiluya po rin tungan ng grupo. Eh, ato lang po ako. Kung ako magkaya para ligaw atong relasyon. Nabot mo diri lugar na kalahin. Ano ito yun diri lugar. Lakaw ba? Di ka nagklarin. Tabot na diri nga bukid. Mani mo may asa may dapitan ni na. Nasaag eh. Diri ay. Wa ni ka to di kong kauban ay. Wala mo mahibong nga. Nagtutoy mo ning lugar sige mo tutoy diri mo mahibong di.
Ako gani nautan na minimo kay Kuya, kini lugar adri. gibali na. Sa gyapon me. Tamang duha. Ngano man? Ano nabot mo diri nga. Ano mo pilter mo kuya wa ning lugar adri. Kuya ngano. Saat lagi mi. Kita ka ng lugar diri na mga kabantay ka tong ha? Tong ba katong taytayan nga nagtito ya. Kuya kay na diha kay kita mo nang mabuntod to. Oh, mo na yung gibantayan diri. Amo lagi sa imong giingon. Mayo kay inyong gisulod ang ahong gi. Kuha ninyo gitudlo kay okay. Nalipay naging kanto na inyong gibuhat. Nalipay lagi siya. Karon kay inyo naman ang gibuhat. Ako mong basbasan. May mo na para makaulit na may bayluloy. Oh, kay ito niyo. Sige nga kami bilakaw Kay lay. kador ba kayo nakasuod mo ning langob sa mga. Asan kay? Aron maka. Eh human ni man makaulit na mi. Tinuod ba kayo ni manong nakuyawan na ra ba ko? Nga ato bang tuyo ra unta, mato sa merkado pero namo ta ning suba. Mo lay bay. Ag sa Facebook Nagbukas or mo mo sa nagmurong mo. YouTube channel. Ay, sakto? Shout out ako sa classmate sa Severin na sikta na sa among vlog. Og si Vince. Kasi lang, classmate o dito sa Inabanga High School. Nami bagong kauban. Lingaw kayo si Boknoy. Walang malakas. Iso kayo. Mag-imbita ko na direct pala kung tanga sa mga video, mga vlog. Yan sa mga YouTube channel kayo. Magpalig ko subscribe. Grabe!